So, what's up mga agaw? Mukbang taron mga agaw. Oh, kilaw tani gaw. Pasayan og kaniba agaw. Usit, lumiyagan. Og karigaw. Pasayan nga gikalamugayan ba? Kari, ini siya ito ang kuhan. Dessert. Ari na ito dili tuslob ang atong kinilaw gaw. So kung tagaw. Nga, ang tagaw. Mira. Mẹ gâu.
Yan, agaw. Yang salamat sa pagdalaw agaw.